Gari ko ni balin sir kay ang kuan ako, uli na ako sa amahan ng mga bata. Yuli ni mo? Oo. Kay, trabaho ko, di man ko katrabaho sa wala po yung Gani bantay. akong pasabot dyan eh. Wala po yung mabantay. Alam po, paano na ko sila, wala po yung mga suporta na mo. Tinood. Ayan. Nang amahan po siya kasi sige pagpasalig, ana. Walang po ti klaro. Ano mo iklaro? Kay kitawagan ako to nga, dito sa ilahang bata kay may trabaho siya. Wabi siya gasustinto siya sukan. Asa mo siya nagtrabaho? Sa Jinsan. O siya nagsustinto? May pinirmahan niya sa barangay pero wala niya gitupad. Uy, Hindi na ang tulog. pwede good. Huwag ipapriso mo na. Nya, wala na lang yung magreklamo po. Sa barangay sa una, sa Jinsan pa, bisigi na lang kung balik-balik sa barangay sa kanya. Maka maghapon niya. Ayun siya nga, dili daw siya masustinto, kay ano daw magsustinto siya. May pinirmahan siya. Kuto gidadalan ako sa balay ang pinirmahan niya kay in case upuan, kadamot ko din sa WD. So, nasige siya upuan niya, magpadala daw siya kwarta, padala, pero ugma-ugmaon na kasi katong karon wala gyud. Nagyod. Kailangan saon ako lang duha ka bata. Wala mo ko'y trabaho. So, ihatag ni mo Sa ang bata tinuod sa naman, tinuod oo. niya na diri sa Digos. Sa Jensan, Ana sa Jinsan. O niya, okay po siya. okay man siya, sir. Pero ang problema lang, sir, sige siya ukuan nga. Ana, padala ko ang tapos wala. Yan, sige lang ko ginaugma-ugma niya. May wala pa siya nga. Dagan siya, kuan sir, baka ng Rason. orason niya. Katong ni Agi, Lunes pa na yung sweldo. Agabot sa Lunes, ingon niya, na hospital daw ko na yung engineer. Ana, god. Nga, ingon na po, Bernis pa ang sweldo. Bernis pa daw kagawas ang engineer. Ana. So, wala ko malo ko kanus sa judo na sige niya pasalig siya kada gabi gakaw ng bata. O yun. Oh, gatas pa. Oo, gatas pa. Madayaper, no? Sige lang siya pasalig, sige pasalig. Ito, gaingon ako nga. Maglaro ka kung dili kay padis WD na lang ako ni bata. No choice man ko sir kay Bisag Dili mo gustuhon ko man magtrabaho. nimo nga naa sa ilaha. Pero wa man tayo ikapakaon nun. Gani. Kayo, luwi po kay mga bata. Nabay anak tong kuan, tinuod niya amahan anak, biological father anak, nayab ko anak sa lain. wala na. Wala ko kaipon. Kaipon siya. Nasi kaipon Oo. dito. Kung kanusa sila last nagkita ng iyang mga anak, katong amahan. Sa Jensa tong kuan. Tong paglakaw dyan na mo sir, wala na dyan siya kita. Wala siya gugma ng iyang mga anak. Sorry sa pangutanahan anong kuan man. Magkaako man sa anak nga di niya makita iyang duha ka mga anak. Malagin siya kay naghusay ni sa barangay, giingnan ko niya. Ngano daw, pasustintuon daw na ko siya. Wa daw magbuot sa iya, masustinto niya sa dili. Buwa. Kuya, Buwa ng tawhana. nakadrugs na. Ita tawhana no. Naglagot. Ato nang aksyonan, suman. Aksyonan ng kuan, yang ano di man mo sustinto. Gitawagan ako siya sir nga. Kung dili man lang ka magpadala para pamasahin na mo, patong din sa nihato na ako mga bata. Sustinto na lang ka. Na anak ko, kaya gisabutan na mo sir nga. Every 15 days, 6 kilos na gatas. Ug diaper lang yung ihatag, di siya matag, ugas di siya matag, kwarta. Kaya basig daw, dili ipalit na ako sa bata. So, niya sukad atong pagkuan na mo sir, wala man dyan siya katag dyan. Kay daghan siya rason. O, kay dagan siya kason. Okay. O niya, karon niya mo na imong plano, kanus man nimo na ihatod sa Jensan. Nagkuan ko sir nga, kung kano saan siya magpadala o kwarta, kaya nanawagan po siya kaganina nga Sabado daw, or di Domingo, or di Lunes. Asa mo kumutuan na? So Wala dili siya kasi. magpadala. Ambot lang. May tayong mga ambot na lang tani niya ang anak manggoy, ang mga bata manggoy mahimong biktima ani luoy kay mga bata ani. Ang putay mabasol ani kay ang inahan siya wa may masaligan diri way kabilan sa mga bata. Gusto naman ako magtrabaho sa tuwa dyan, kabinlan ka ba? Way kabilan.
Nautuan kay ko gato diri kay nangita gibiyan na gay na ko to dito kay bawal ang bata dito. So, asong bata ron? Naa dito sa dito sa apuan. Isa'y nagbantay. Manang silingan namo. Bilin daw ng Oo. silingan. Pili na dato isa ka bata? 3 o 1 year old and 6 months. 3 years old, 1 year old. Sige na lang tagkalanganon hang anya sige lang og unsa pagani dangop lang gihapon din ha? O, palitan na ng mga pamasahe nimo sa Jensan. Unya si Kuan, si Idlando Tangili, abot ka ilabag ka. Naa siya'y pahatag sa imo. Di magod kay ni siya ilado kay di man ni politiko god pero murag na nabasahan niya sa Facebook tong naluoy siya sa bata ba mo to nga buwan niya hatag siya aning gamayng nabang niya pero og pohon paitan na ng imuhang pareha problema nimo sa og mo to kag di ka padalaan na pa Jensan anhilag balik diri ha. O sige sir, salamat Oo, kaayo ang sir. Idlando Tangili na. Sige, salamat kaayo. Wala ko kailangan sir kayo sir. Oo. Wala ka kailan no. Wala. Kana siya kanang dili man na politiko god. Sige lang ako lang ipaabot sa iya ha ang imuhang pagpasalamat. Salamat Actually kaayo. naminaw siya karon Idlando Tangili. Salamat kayo sir sa di sa ko kailan sa imo ha. Salamat kayo sa imo tabang sa kuha. Tarong anak. Dako na kayong tabang sa mga. Sige. Ang importante o kinang bata no. Oo, okay. Diri na lang ta magproblema sa kuan. Kanang syempre mo trabaho man ka. Oo. Kabilan sa bata. Sige, og pamasahe sa Jensan, dapat sure tong imuhang kuan hang dawato niya ng mga bata. Oo, gani sir. Nabaya na ikaipon. Sigurado ang okay ang bata dito. Kay bahalag kami na mo gasto sa pamasahe ni mo pahatod ang mga bata sa Jensan para makatrabaho ka kay di man nimo na mag di ba ikaw na yun di mo na mabuhi din mas gwapo man gud ang nasa amahan kaysa sa DSW. Okay man sa DSWD pero gwapo man gutong naagid sa kuan ba Ang amahan Sa ko lang amahan. sir, palahubog. palahubog. Mao nang gibiyaan ako sa palahubog kayo. Maoy, dili. Manakit, maoy jud kayo sir, manakit. Na yung saon manakit gani ko ang mga bata ni Manakit na isa ko ako. Basta ka mauyan sa gawat, balikan ko niya. Usang klase panakit so bagong ka. Katong last year, katong lampusa ko yung gilbit sa ulo. Pastilan. 2 pa kabulan, ikan pagawa sa bata. Wala na lang po ka nagreklamo sa pulis. Na-blatter siya sa pulis. Kaduha na siya blatter sa pulis. So, Pero wala ko ano siya ka, wala ko ikapakaso siya. Wala ko ikwarta, makasuhan siya. Kita po dahil na yung himtang Pag mahubog lang po siya. Pag di siya hubog, tarong siya. Suman. Tarong man siya sir. Tarong siya o di siya mahubog. Pero halos naman lang kada adlaw siya mag-inom. Asa po siya mag-inom? Silingan na ka po. Dosaya ka po. Saya po. Mauli po siya. Hubog na. O siya may ilang imnon. Matandua ay ana. Red horse. Dagan de kwarta. Mahal mang Red Horse. Oh, dagan pa pa mas karon gani. Dagan yung masilingan siyempre. Facebook, mabalaan man ako no. Nga, ana, na nag-inom, Resulti, magiging masilingan, yung mauni, wala magyapi kabaguhan, wala magyapi palahubog, malagyapon. Na, dagan gani, nagkuhan, pati ang yang taipod ka ko, nagbasol-basol na gani. Di ay. Kay... Dagan gani ang mga, nga, okay ba nga, bili na ako ang bata, basta mag-atos ang bata. Mao na akong pangutana o concern karon. Ikaw nakadesisyon na bagyog ka na kuha na gyud final na gyud imong desisyon niya ibili nimo na dito sa amahan niya barumbado man da ito. No choice man ko sa asa ko kuha gasto para sa ilang duwa. Asa di mong pamilya? Dahil sa bukid. Asang bukid? Malita. Dito di ay. Dahil naglisod, samot po to, naglisod po sila dito sir. Wala po ko igsuon masaligan. Bakante sa inyong balay dos? Ha?
Luoy, tahan eh, sa akong nato ni. Okay, sige, ana na lang. Ma'am, naluoy gyud ko sa imuhang sitwasyon ba? Kanang tungod sa imuhang bana, unsa man na imong bana, ay nakatunong pa gyud kay kadaghang lalaki mao pa gyud na imong nabunutan. Bida na. Sige, ana na lang, ma'am, among mahimuan ni, tagaan ka na mong number ug unsa gani paitan anang mga pamasahe, makatabang-tabang minimuan na panalitan, pangbugas, basig wa pa kay trabaho, panggatas, Ako na gani kung utang sa silingan siya. o pambayad sa utang, basig matigom-tiguma na mo na, katabang-tabang may ginagmay sa imo. Kontak ka lang may, tagaan ka na kong number, ha? Okay? Tagay kong number, Dodge. Imuhang number. Gani si pangalan dyan sa imong asawa, Dodge? Jane. Jane po. Kana si Jane niya, imuhang asawa. Dapat adlaw-adlaw gina siyang magpasalamat. Kay nakatunong yun og kanang perfect